Isisize ka mga biyahe sa kadagatan, gi-cancel sa Coast Guard. Pag-asa may issue sa warning batok sa kusog nga hangin ug dagkong balod. Ikaw ang hugna sa paglukat og lisensya sa mga armas, ipahigayon dinhi sa Sugbo. Naval Headquarters sa Philippine Navy, balhinon dinhi sa Sugbo. Usa ka Sugboanon mulingkod na pangulo sa Naval Forces Central. Hugot nga siguridad ipatuman sa ipahigayon nga triathlon. Mga international athletes ug celebrities moapil. 58 ka tuig nga negosyong street waffle sa gawas sa Metropolitan Cathedral padayon nga halinon. Bayng hapon Sugbo, Kabisayan, ani ana ang mga balita uban ang kanitibuk ang kwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes, petsa 22 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soko. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sa balita nga dunay nahitabong hoarding ug smuggling sa bugas, duha ka establisimento sa Rehiyon 7 ang gisusi karon sa National Bureau of Investigation. Lakip nga susiyon sa NBI ang ubang palaliton sama sa ahos apang gipaabot pa nila ang resolusyon sa Cebu City Council nga naghangyo nga susiyon sab kini. King Perez, Suginlimi. Padayon nga gimonitor sa NBI 7 ang mga mamaligya ayog bugas sa rehiyon. Subay kini sa Memorandum of Agreement, tali silang buhatan og sa National Food Authority bahin sa gingong hoarding o pag-smuggle sa bugas sa nasod. Duha ka mga establisimento diri sa Dakbayan sa Sugbo nga waon na nganli sa NBI ang ilang gitutukan karon nga ilang gidudahang dunay gihimong hoarding sa bugas. Matod ni NBI 7 Regional Director Attorney Max Salvador, nahatagan usa nila og higayon ang maong mga establisimento nga makaesplikar. That is the initial findings, but then at the end of the day, malalaman natin kung kompletong papeles o hindi. Sakmiton lang sa NBI ang mga gituuhang hoarded rice kung mapamatud-an kini nga gi-hoard sa maong establisimento. We will apply for a search warrant and we'll confiscate everything. If you really want to look at marami kang makukuha ang violation, Consumers Act. Wa pasab madawat ni Salvador ang kopya sa resolusyon gikan sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga naghangyo sa NBI 7 nga mosusi di lang sa mga hoarded nga bugas, lakip na ang ubang market products sama sa ahos. It's good that the city is also acting King Perez, News 5. Usa ka inside job ang gikatahong pagpangawat sa mga relief goods nga gibutang sud sa Cebu International Convention Center. Kini ang nadawat informasyon ni Governor Junjun Davide. Ang mga relief goods iya sa DSWD Region 7, hinunway nadawat nga reklamo si Davide gikan sa DSWD. Giangko ni Davide nga ang Kapitolyo gihapon ang manubag sa seguridad sa CICC. Ipasusi sa gobernador ang iyang nadawat nga report. Potentially inside job, maybe mga taong sa makasood, eh, abitaw, kapag pag-repacking, nananang, of course, the property, that's still the property, we say, nananang, kayong tanga na, but we don't have, as you know, we don't have guards rin, we don't have security guards, so we're putting there mga CSUs. Hepe sa traffic sa Mandawi, dili mo resign tungod lang kay gidemanda kini sa mga nagprotestang driver. Andrea Patenya, Suginlimi. For them to tell me nga mag-resign, no, that's cowardice. Mugibin ko silang mga demands. Why planong mo kanaog sa katungdanan si retired Major Edwin Ermac, pagkapangu sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim? Ang pundok sa mga driver nga piston, may demand sa pagtakta kaniya. Mato ni Ermac, bugtong si Mandawi City Mayor Jonas Cortez, ugdi ang mga nagprotesta ang makaparesign kaniya. Gipasabot ni Ermac, di mahimo ang ipangayo sa grupo nga dugangan ang mga loading and unloading area sa Dakbayan, kay himuon ra kining terminal sa mga jeepney drivers. Kung ano itabot na ito sa una, nagbutang tag mga loading and unloading area sa MC Brunis, impact ato itong specify loading and unloading pula-pula po, or danaw and so forth and so on. What they did, mustandby sila mag-terminal. So doon ay mga maabot ng mga lain na sakyanan, muhunong nasad sila, muhunong nasad. So mo-occupy na, doon na kalin mo-occupy. Nailang mo pakanaog nasad, mo-occupy nasad ang turn lane. What happened is heavy traffic.
Gipatinaw sab ni Ermac nga wa sila mapakyas sa pagdisiplina sa mga traffic enforcers nga kusog mangurakot, sukwahi sa gipasangil sa piston. Matud niya, maglisod sila sa pagtangtang sa badlungon nga mga traffic enforcers kung wa sab sila nasayod sa mga panga niini. Giauhag niya ang pundok sa mga drivers sa paghinga niini ug magpakitag ebidensya aron ilang maimbestigar. Dili kami tingali mo nag-proteher sa mga enforcers kundi sila because they will not name names. They will not stand nga kanang enforcera nangayo na. And that's what unsa ni we want unta nga ilan nang isumbong mo ang kanang mga enforcers nga nangayo nila nga ni dawat ang kwarta. So kung doon na may nagtabon ana ang mga enforcers, dili kami kung dili sila. Mato ni Ermac, wa siya nasayod kabahin sa dialogue nga gipahigayon tali sa mga opisyales sa Mandawi City ug sa mga drivers. Apan wa sab siya planong muatubang sa mga drivers nga nagrally kay di kini ang ensaktong forum aron sila makasabot. Hinuon plano ni Ermac nga makig-dialogue sa grupo apan kinahanglang buhaton kini sa hapsay ug malinawon nga paagi. Andrea Patania, News 5. City Hall mimando nga palitan og reflectorize ang mga vest ug gloves ang mga traffic enforcers. Si BC Mayor Edgar Labella misuwat sa Pangulo sa General Services Office alang sa pagpamalit nini. Matod sa BC Mayor, gikinahanglan kini alang sa safety sa mga mukabat nga kapin 200 ka mga traffic enforcers sa Dakbayan sa Sugbo. I have issued a memorandum to Engineer Gualisa of JSO to initiate the purchase of reflectorized vest and also reflectorized gloves for CTOM traffic enforcers. Yes, and gloves. Yes, reflectorized. Gipahibaw sa jail warden sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nga si Romeo Manansala nga padayon ang pagkunhod sa kaso sa missile sud sa maong bilangguan. Sa 11 nilang natala, 8 na lang kapiniliso ang pabiling gi-isolate gikan sa gibanabanang 70 ka-inmates nga nataptan sa tipdas ni atong miaging buwan. Ni atong Hulyo 11 ang 11 natala nga dunay kaso sa missile sa CPDRC. Gikumpirmar ni NBI 7 nga gireklamo ang Summit Manpower sa ilang buhatan diin gatusan ka mga tao ang gingong na biktima sa illegal recruitment sa maong agency ug nasayran sa NBI nga di kini accredited sa Philippine Overseas Employment Agency. Gingong gipangayuan og minimum training fee nga 11,000 pesos ang mga aplikante aron makalarga ngadto sa Japan. Kasamtangang gihuman sa NBI ang investigasyon sama sa pagkumpleto sa mga counter affidavits sa mga reklamante. May listahan ng PUEA at saka DOLE tungkol sa mga registered recruitment agency. Balat ang pinakamalaking bahagi ng katawan ng tao, ang balat din ang pumipigil sa pagpasok ng germs sa ating katawan. Pero minsan, kulang ang proteksyon kaya tayo nagkakasakit. Kaya, may Bioderm Family Germicide also. May 99.9% germ killing protection na tumatagal hanggang 24 hours. Inaalagaan ang kalusugan nyo at ng inyong pamilya. Bioderm, para sa pamilyang Pilipino sa presyong mga Pilipino. In 9 months of continuous growth, we have generated a buzz online, allowed netizens to take front and center, bridged lives in the midst of tragedy, all while live streaming the best of News 5's content on demand, from TV and radio to online. And this is only the beginning, with the first and only pure news video portal in the country. All information, all the time, all for you. News 5 everywhere. It's time to get happy, kapatid! Dito sa Happy Network, hangad naming maging happier ang TV viewing experience ninyo. Introducing the TV5 mobile app. Get fully loaded, free live streaming of TV5 shows. Chat with your fellow kapatids in real time while watching the latest showbiz news, behind-the-scenes footages, program schedules, teasers, and catch-up episodes. Lahat kompleto dito. Get the first and only second-screen viewing experience in the country. Paano? Habang pinapanood ang inyong favorite TV5 shows, you can get exclusive content, interact with other fans, join contests, and win rewards. Get happier anywhere. Pwedeng-pwede kang manood dito, o kaya dito, o kahit dito.
O diba? Get it for free! Hindi na kailangan ng SIM or cable connection dahil downloadable ito sa Google Play Store for free! Get it now! Download the TV5 mobile app now at tara! Sabay-sabay tayong maging happier anywhere kasama ang TV5! Happy ka dito! Nalambang usa ka motorsiklo nga dunay tulo ka taong sakay human sila nakasugat og patrol car sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Duha ang naangol samtang ang nagdrive sa motorsiklo misibat human sa hitabo. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagkub sa karsada kining lalaki nga naabtan sa rescue team sa Barangay Labangon pasado alas 10 kagabi dinhi sa Maydan si Padilla sa Barangay Mambaling. Nasuta nga dunay dakong samad sa tuong kilay ang biktima nga wa mailhi atol sa pagkuha ning maong balita. Nagangkas ang biktima ining motorsiklo uban ni Joseph Bilyones nga gimaneho sa ilang kauban nga misibat human sa aksidente. Nakaangkon og samad sa bukton og bati si Bilyones. Nasayran nga gikan sa dulo Fatima ang mga biktima ug paingon ang mamauli sa pardo. Usa ka habal-habal driver si Bilyones ug asoy niini nga wa siya makaila sa biktima og sa nagdrive sa motorsiklo. Sa pardo ra kuno sila nagkaila ug nagkasabot nga moadto sa dulo Fatima. Dugang pa ni Bilyones nga nakaigo og trisikad ang ilang gisakyang motor. Oo, igo igikan. Yan ang higa nung wak! Hiner yun natin? Hiner yung dagdan, gaya na iba. Paingon mo ito? Pato kami uli! Oo! Hindi po kailan eh? Dizag! Okay ba ako nga taga-pardos lo? Oo, samad ko yun! Oo! Huwag may helmet, hundua! Hundua! Apang giklaro sa mga nakasaksi, ngaway na igo nga trisikad. Huwag trisikad, huwag trisikad. Ilaran, kakita si Patigpat mo ng hadlok. Dugang sa tanod, nga nasugatan sa mga biktima ang patrol car sa Cebu City Public Safety Company. Maong naratol ang driver ni ini hinungdan sa ilang pagkalamba. Ang driver katong gaputi? Katong gaputi. Dili itong nidagan? Dili, dili. Grabe katong gaputi. Nasa ipita nga register, pero dili sa mitagi ya. So, nakit mobil sa situ. So, maka-produce ang kuwala ni, atong tagiya mo, ato yun sa situ, marilis na ron. Basta kompleto lang. Kumanit dito, basta kompleto lang ang ipita nga, matuon nga, isa kitagiya mo. Ray Pasaporte, News 5. Nasikot sa mga operatiba sa Cebu City Intelligence Branch ang usa sa mga giilang level 1 drug pusher sa May A. Lopez sa Barangay Calamba. Ryan Sorote, Sugin Limi. Duwa kasi mga nagipanid-an sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ang kalihukan sa dinakpan nga si Romelito Flores o sa kagailang level 1 drug pusher din duwa katuig ng nag-operate sa May A. Lopez sa Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo. Tanis siya sa mong target list at the same time target list na nila sa PDA. So ang operation karon juwin sa duwa ka bulto sa Cebu nga dunay street value nga 40,000 pesos og laing 123 ka magagmang pakete nga nagkantidad og 500 pesos matag usa ang nakuha sa kapulisan gikan ni Flores. Nakuha sab kining kapinsa 90,000 pesos nga kwarta nga gituho ang halin sa pagpamaligya og Cebu. Di mo minus sa 200 gramos nga Cebu ang giingong mahurot ni Flores matag semana nga mubalor og kapin 20,000 pesos. Gimakag sa dinakpan nga iya ang mga nakuhang drugas ug miun kini nga planted lang ang mga ebidensya. Dugang niini nga di niya mabuhat ang ingon kay padung na siyang mularga paingon sa Saudi aron mo trabaho isip pintor. Wala ito. Di na tinuod eh. Ako di na tinuod. Dito ino tanan. Dili na tinuod. Di na tinuod. Inatuhog ko. Ah, ito ikan. Na, ilahar rin na. Nasairan niya na dagpan na kaniadto si Flores tungod gihapon sa drugas og napresusod sa duha ka tuig. So sa among information ang quality sa items ko sa drugs medyo poor ba medyo minus. Yes, magnihit ang supply. Magnihit o niya minus ang quality nila sir. Ryan Sorote, News 5. Gipaabot pa sa Police Coordinating Advisory Council ang resulta sa investigasyon sa kalambigitan sa mga barangay officials sa gidili nga drogas. Sa City Nago Barangay Kapitan Joel Garganera ang gitahasan sa pag-imbestigar niini. Lakip nga giimbestigar ang kapakyas sa mga tanod sa barangay Dulho sa pagkuyog sa drug raid sa kapulisan.
Philippine News, alang ni ato magpalisensya sa ilang mga armas o lisensya sa paghupot ni ini, kay mubalik din sa Subo karong Agosto 14 o 15 ang mga sakop sa Firearms and Explosives Office sa Campo Crame. Kini aron ipadayon ang registration sa mga buot mukuha og license to own and possess firearms subay sa Republic Act 10591 kon ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nasayran nga way nakahuman sa paglukat sa maong lisensya at tul sa caravan ni atong miaging simada kay wa pa nakumpleto ang tanang proseso o wa pa sab ni gawas ang mga resulta sa drug test o neuro exam. Inigabot sa taga Campo Crame, mahimo na nilang itunol tanan nilang exam results o requirements o kuhaon dayon sila gulagway alang sa ilang lisensya. So ang ato ang mga gun holders, so at least makakuha na gina sila sa tanang kumpletong mga requirements. Kay we also I also directed the chief of the health service and the crime lab to continue conduct neuro o kining. Sakop sa Provincial Intelligence Branch mo'y usa sa mga napili ang country's outstanding police officers in service. Andrea Patanya, Sugin Limi. Suod sa 18 katuig nga pagpenerbisyo sa kapulisan, karun lang nakitaan sa iyang mga kauban si SPO1 Reynaldo Granada Solante nga nahimong emosyonal. Napilian si Solante isip usa sa napu ka country's outstanding police officers in service kon COPS alang sa non-commissioned officers category sa Metro Bank Foundation. Si Solante maoy nag-inusarang awardee sa maong search sa tanang police din sa Central Visayas. Tumong sa maong program nga pasidunggan ang mga police sa nasud nga dunay daghang nahimo ug nagpakita gyud og dakong gugma sa iyang trabaho. Gani wa kapugni sa bruskong police ang iyang luha diang gipangutana kun unsa iyang sekreto sa pagkapili isip usa sa mga awardees. Ang sekreto ra gyud ma'am Sara yo. Tinuray og kay kuntanga. Sabi. Isang kasi ipagsipisyo ko. Ano yun na? Nagsugod isip sakop sa Special Action Force si Solante sud sa 8 katuig ug nabalhin dayon sa Cebu Provincial Police Office isip team leader sa Provincial Intelligence Branch. Sama sa iyang middle name nga Granada, si Solante ang nag-inusarang bomb technician sa CPPO kay siya rasab ang dunay kahibalo sa paghandle sa mga unexploded ordnance. Matuniin nga maisip niyang labing dako nga kalampusan mao ang pagpugong nila sa assassination plot batok ni Asturias Vice Mayor Joel Dumdum ni atong Enero 30 diin ilang napusilan atul sa enkwentro ang mga suspect. Timely kayo ang kuan sa intelligence operation at itong time. Moto nga, na-preempt yun ato ang kuan. Ang buhaton sa mga gun for hire, nakuha yun ato ang kuan. Ang mga suspects, kunya wag yun may tabo, ang buot unta nilang may tabo atong tungura nga, makaingon ta nga dako yun ang problema sa probinsya sa Subo. Kung may tabo pa itong kuan, presyon na nila. Risgo og mga hulga maoy kinaon ni ini pamahaw hangtod na sa panihapon apan wa kini niya panumbalinga kay gikinahang lang maguna ang interes sa publiko. Kanang kadlok normal man ang tao pero pag imo nang pangandaman murag siguro less na imong kadlok nang magpatibabaw ang imong trabaho nga maayo nga ikahatag atos komunidad nga na diha naglangkob ang atong mga parente mga anak na dias community nga atong giserbisyuhan. Mibilib kaniya ang iyang hepe nga si PIB Chief Police Superintendent Rodolfo Albutra ug matud ni ini nga usa kini sa mga ehemplo nga di tanang pulis mga padlungon. Actually, this is a right time nga mapakita nato kay most of the time ang makita lang nato isang mga sayop nga binuhatan sa atong kapulisan ang katong mao'y permi nga makita sa atong publiko. Now, we are showing to the public that there are police officers. Very only few sa atong police force ang nay binuhatan nga bati, but most of them and one of it is SP1 Solante has been doing something nga beyond sa normal duties sa atong police. Daghan pa atong mga kapulisan nga nagserbisyo og tinuoray, that's why nakita ninyo ganhina nga gawas ang soft area ni SP1 Solante. Andrea Patania, News 5.
Gobernador Junjun Davide nang himakak sa chismis nga mudagan siya isip vice presidente ni Mar Rojas sa sunod presidential elections. Ang presidential tandem gisugyot ni kanhi Congressman Eddie Gulyas. King Perez, Sugin Limi. Migawa sa usa sa mga pamantalaan sa Sugbo karong adlawa ang pagsuporta sa Alayon Political Party sa usa ka Mar Junjun tandem alang sa presidential elections karong tuig 2016. Ang Alayon nga gimugna ni kanhi kongresista Eddie Gulyas usa ka political party sa unang distrito sa Sugbo. Sa maong tandem si DILG Secretary Mar Rojas mao presidente samtang si Governor Junjun Davide ang vice presidente. Apan gikatauan lang ni Davide ang maong sugyot. Tandem di man kita di for 2016 na ang good ni Gawasan. Awa ila ra good niya lego nang kuan-kuan ko loy hungi hong loy this no to tandem no magtan. We belong the same we party mates. Si Marawas is the president on leave of the party. I'm the party chairman here in the province. Only tandem maging sa tandem. Subling ipangutana ni ining inyong tigbalita si Davide sa posibilidad nga mudagan sa maong posisyon sa umaabot nga eleksyon. Presidente, Presidente. Gani matud pa sa gubernador nga way kamatuoran og chismis lang ang maong kasayuran. Hinun suportado ni ini si Rojas kun siya ang mudagan isip presidente gikan sa Liberal Party sunod eleksyon. Very likely nga si Secretary Rojas will be the standard bearer sa LP, no? Because importante magpadayon ang tining programa sa reforms sa Pinoy. King Perez News 5. Gibutyag ni Governor Junjun Davide nga napasar na sa Kongreso ang pagmugna sa ikapitong distrito sa lalawigan sa Sugbo. Ang mga lungsod sa Hinatilan, Malabuyok, Alegria, Badyan, Mualbual, Alcantara, Ronda ug Dumanhog maoy mulangkob sa bag-uon niyang distrito sa lalawigan sa Sugbo. Kini ang gisugyot ni Congressman Wilfredo Caminero sa segundo distrito nga buko ng kasamtangang second district nga dunay 15 ka lungsod. Tapos pa lang na, mato ko ng Senate. And then kung ma-aprobahan sa Senate, hindi makasinabot, then why objection dito, and then mabot sa Presidente, hopefully ma-firman sa Presidente. That's very, very, I'm happy with that development. Headquarters sa Philippine Navy, balhinon din sa Sugbo. Ang pagbalhin kabahin sa modernization program sa Navy. Kaganihang buntag usa ka Sugboanon ang gitudlo nga mangulo sa Naval Forces Central. Ryan Sorote, Sugin Limi. Opisyal na nga milingkod isip bagong bango sa Naval Forces Central ang lumad nga Sugboanon nga si Commodore Ronald Joseph Mercado nga taga Barangay Labangon. Siya ay kanhi commander sa Offshore Combat Force sa Navy. Gipulihan ni Mercado si Commodore Reynaldo Yoma nga mialagad sa NAV 4 Sen sa kapinusa katuig. Si Yoma na ang bagong commander sa Naval Forces Western Mindanao nga nagbase sa Zamboanga City. Dako ang pagsalig ni Navy Commander Vice Admiral Jesus Milan sa abilidad ni Yoma nga mupuli kaniya sa NAV 4 West Min. Very important to put the proper leadership in this very important positions, the Naval Forces, as we are sustaining our units in the field, both the floating and ground units. Alang kang Yoma, ang iyang pagkapangu sa NAV 4 Sen may usa sa labing lisod apan rewarding assignment. Gani, nahukman sa iyang pamilya nga muritiro din sa Sugbo. Dakong kahigayunan alang sa Sugboanong si Commander Mercado ang pagka-assign sa NAV 4 Sen hilabi na kay duol kini sa iyang pamilya. Dugay na matod niya kini nga gidamgo. Well, I'd like to say that I'm home. My brothers, they're very happy that I'm here. So under the leadership of Commodore Mercado, who is also from the Visayas, I hope he can provide the proper delivery of services.
Ibalin sa barangay Look Dakbayan sa Lapu-Lapang headquarters sa Philippine Navy gikan sa kauluhan, kiniangip hebaw ni Philippine Navy Commander Vice Admiral Jesus Milan sa iyang pagbisita sa Sugbo karong adlawa. Matud ni Milan, mas lapad ug mas dako ang pantalan nila sa NAVFORCEN kun itandi sa ilang headquarters sa kauluhan. Ang pagbalin sa headquarters kabayan sa modernization plan sa Armed Forces of the Philippines. Wa pay timeline kun kanus asugdan ang pagdevelop sa NAVFORCEN apan gipasalig sa Navy nga suportado ang proyekto sa administrasyon. This will be the official place, naval base, which will be a hub for all the support of our floating assets in the future. Ang pagbalin pagpangandam sa pagpalit sa gobyerno og dugang mga sea assets sama sa duha ka strategic sea lift vessels nga nagkantidad og 4 billion pesos og duha ka mga frigates class nga mubalor og 18 billion pesos. Duna sa gipaabot nga madonasyon nga barko ang Navy gikan sa mga kalyadong mga nasod. Accessible na usab dinhi sa Sugbo ang mga tigama og mga piyasa sa barko nga kinahanglan sa Navy. Gisugdan usab sa Philippine Navy ang ilang humanitarian assistance and disaster relief program isip pagpangandam sa ilang responsibilidad panahon sa krisis. Gawas sa pagprotektar sa atong mga kadagatan dinhi sa atong nasod, lain sad karon nga responsibilidad sa atong Navy mao ang pagpangandam sa nagkadiiya mga katalagman nga posibleng migo sa atong nasod aron usab nga dali sila nga makahata og tabang og hinabang sa mga nanginahanglan. Mao kining bagong responsibilidad nga gihangop sa Philippine Navy human sa sunod-sunod nga mga dagkong katalagman nga nasinati sa Kabisayan sama sa panagbangga sa barko o pag-igo sa Bagyong Yolanda. Now we would like of course this naval base no to be developed so that they can have the necessary facilities that would accept the reception of additional forces or mga responders in the future just in case we have some scenarios. So the Philippine fleet that handles all our naval floating assets and special forces, dito yung future basing niya. Ryan Sorote, News 5. Nagsabot-sabot na ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug ang National Committee alang sa Asia-Pacific Economic Cooperation kon APEC Summit nga ipahigayon dinhi sa Sugbo sunod tuig. Naglaraw ang gobernador sa lalawigan sa Sugbo nga mahumuhimo og local committee alang niini og hangyoon ang kapulisan ingon man ang kasunduluhan alang sa seguridad sa maong dakong kalihukan. King Perez, Suginlimi. Naghugpong kaganiha ang mga sakop sa National Committee alang sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit kay dinhiman sa Sugbo ipahigayon ang panaghugpong sa 21 ka mga member countries atol sa APEC Summit. Matod sa Deputy Director General sa Maong Kalihukan nga sa Sugbo lang daan, gipanglantawan nga 600 ngadto sa 2,000 ka mga delegado ang mga booth sunod tuig aron mutambong sa upat ka dagkong events. So we are still looking at the different venues that are possible. I mean, I think you can derive already which are the hotels that are big enough, diba? But I cannot say definitively yet because we are still waiting for final instructions from the national government. Tigila isip usa sa mga labing progresibong lalawigan sa Pilipinas, gipili ang Sugbo isip usa sa mga destinasyon sa umaabot nga Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sunod tuig, human sa gihimong panaghugpong tali sa gobernador sa lalawigan ug mga sakop sa National Committee alang sa maong summit. Walay dakong galastuan ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo alang sa maong panagtigom. Kematod pa kuhaon gikan sa panudlanan sa nasudnong kagamhanan ang pagpundo sa mga kalihukan sa maong summit diri sa Sugbo. Maybe the province will sponsor a one dinner tingali, and maybe Cebu City will also sponsor one. Mandawi City or Lapu-Lapu. That's where that's where we'll be spending. Hinoon kinahanglan pa sa gobernador nga mamugna og local committee alang sa maong kalihukan. Hinabion pasab ni Davide ang mga mayor sa Dakbayan sa Sugbo, Mandawi og Lapu-Lapu kay ilang mga lugar maoy mahimong venues unya sa APEC Summit. Dugang seguridad sa banggi kinahanglan sa maong kalihukan. Hinungdan nga gisugyot ni Davide ang pag-deploy sa armadong kusog og kapulisan gikan sa mga kasikbit nga mga lalawigan. And of course, this ato na pandemic advantage of this opportunity po nga Cebu ang venue. So, ato, we have to put our best foot forward, no? King Perez, News 5. Balay paabangan ug laing panimay na ugdaw sa sunog karong hapon nga miulbo sa barangay Luok sa Dakbayan sa Mandawi. Gingong wa maibot nga refrigerator ang gitudlong gigikanan sa kayo. Ryan Sorote, Suginlimi.
Alaon na 10 karong hapon, miulbo ang sunog din sa Catalino Street sa Barangay Luok sa Dakbayan sa Mandawi. Sa balay paabangan nga gipanag-iya ni Erin Kudoy, giingong nagsugod ang kayo og daling mitapon sa balay ni Danny Signe nga ginama sa light materials. Ano sa ko kayo? Kaya ako kong pagkuhan si Signe. Niguro ang isa ko sa ako. Okay? Dako, dako naman kayo. Giisa sa Task Force Alpha ang sunog sa kahadlok ng Budako kini tungod sa kahigip-ot sa lugar ug sa kadako sa kayo. Gisumpay-sumpay ang mga firehouse sa mga responding bombero aron maabot ang fire scene. Bisan og wa makadako ang kayo, miabot gihapon og tunga sa oras o na ma-under control ang sunog og dunay danyos nga 300,000 pesos. Pipila na kami nuntos kag ikumbatis ka mabiruhan kini dakong sunog ini sa Dakbayan sa Mandawi. Apan dili ang kayo karon ang ilang gikaproblemahan, mao kini bagga kay ang aso nga may nahimong lisod para sa ato mga kabumbiruhan. Kay kung makita ninyo pipila lang sa mga bombero dini ang dunay gipangsulot nga may ekipo aron sila makaginhawa bisan bagga ang aso. Giingong gikan sa salin nga mga pintal sa girenovate nga panimay ang bagang aso. Nagpalisod sab sa kamubiruhan ang kusog ug ang pag-usap-usab sa direksyon sa hangin. Nasuta sa investigasyon nga sa lawak nga giabangan ni Jonathan Gallo, nagikan ang kayo. Ngano, so kay posible nung electrical. Ngano? Ilang rape wa maibot. Giway tao sa ila. Ryan Sorote, News 5. Subling ipahigayon din sa Sugbo ang Ironman Philippines nga salmutan sa nagkadaiyang personalidad locally, nationally ug internationally. Kini ang ikatulong hugna nga gipahigayon din sa Sugbo ang maong sikat nga triathlon. Gabi Malagar, Sugin Limi. Karong Agosto 3 na ang ikatulong Cobra Energy Drink Ironman 70.3 Philippines International Triathlon nga ipahigayon sa Dakong Hotel Resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Diin dul ang 2,000 ka participants ang musalmot nga dako kaayog diferensya dihang gisugdan kini didto sa Camarines Sur nga gisalmutan lang og dulan 600 ka triathletes ni adtong tuig 2009. Ang maong paugda sa kusog dunay 1.9 kilometer nga langoy, 90 km nga biking ug 21 km nga dagan nga magsugod ug matapos sa Shangri-La. Ang top 3 Pinoy triathletes nga angayang bandayan sa maong lumba mao silang Banjo Norte, August Benedicto ug Junald Sail. Samtang ang labing inila sa mga babae mao ang defending champion sa women's division nga si Sandra Gonzalez. Siguradong magkaguliyang sab ang mga kababayenan atol sa maong triathlon kay moapil sab ang mga artista nga silang Piolo Pascual ug Matteo Guidosili. Musalmot sab silang Senadora Pia Cayetano ug Kuya Kim Atienza. Samtang mopalabay karong tuiga ug dili una musalmot ang laing artista nga si Drew Arellano. Ang maong triathlon event salmutan sab sa mga inilang international athletes sama nilang Cameron Brown, ang 45 anyos nga triathlon champion, Caroline Stephen ug ang pinay nga si Monica Torres, kinsa usa sa contender sa women's division. Gabi Malagar, News 5. Gimugna sa kapulisan ang usa ka task force alang sa security sa ipahigayon nga Ironman Triathlon karong Agosto 3. Ang task force pangaluhan ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Conrad Capa. Andrea Patenya, Sugin Limi. Mas hugot nga siguridad ang ipatuman alang sa Ironman Triathlon karong tuiga tungod kay mas nidaghan sab ang mga partisipante nga musalmot. Kung niadtong niaging tuig, adunay kapin 2,100 ka mga participants gikan sa 35 ka mga nasod. Karon miabot na sa kapin 2,500 ang mga nagparehistro gikan sa 40 ka mga nasod sa kalibutan. Gikatakdang moabot ang national ug international participants karong Hulyo 31, maong sugdan na ang pagdeploy og mga pulis sa maong adlaw hangtod sa Agosto 2. Sugdan usab sa kapulisan ang deployment sa security sa airport, pantalan ug mga hotel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, diin kapin usa ka gatos ka mga pulis ang i-deploy matag adlaw. Sa triathlon day karong August 3, 501 ka mga pulis ang i-deploy sa Lapu-Lapu City, 137 sa Mandawi City, 174 sa Cebu City, ug 57 sa Talisay City. Ang mga city director sa maong mga dakbayan maoy mangu sa task group sa ilang tagsa-tag sa kasyudad. Tanang pulis gitahasan sa pagbantay sa seguridad sa tanang foreign ug local guests, pagtabang sa pagmaneho sa dagan sa trapiko, ug pagmuntar og command posts ug public assistance centers sa race route. Reminders ako sa tanang pulis nga ma-deploy during the day days sa Cobra Ironman, that 2 hours before the event will the activities mag-start, at least 2 hours na na sila dito, and then ready po sila kung unsa magani mga
katalagman o unsa magani nga mga na mga daotan nga mga mahitabo, they are prepared, they are ready to kanang usa tawag ani to response. Kwenta ka mga sundalo gikan sa CENTCOM. Lakip nga i-deploy ang K-9 dogs ug helicopter alang sa aerial monitoring. Ang Bureau of Fire Protection 7 sa ilang bahin, gimanduan sa pagpa-standby ug duha ka fire trucks. Ang sub-task group Paliparan maoy in charge sa seguridad sa mga VIP sa airport, samtang ang sub-task group Pantalan maoy mo provide og rescue team sa kadagatan. Ang sub-task group Lunas maoy magandam og mga ambulansya ug mo secure sa medical records sa tanang partisipante. Samtang ang Regional Police Escort Unit 7 maoy muduma sa sub-task group Dikit kamubantay sa 13 ka high-profile participants sa triathlon. Sa 13, bugtong ang celebrity nga si Piolo Pascual maulang ang mihangyo o close-in security. Mag-deploy mi og tao. Possibly 6 personnel. 6? Total na siya? Ano siya? Kay for the duration ng event. Close-in, depende sa situation ng kwan. Susunod lang sila kung saan yung subject. Pumagamit sa mga motorista ang usa ka lane sa Marcelo Fernand Bridge paingon sa airport. Apan gisugyot ni Brazil nga mas maayong mag-ferry boat kun mo paingon o muadto sa Lapu-Lapu. So, advice ko po na sa mga ato mga gusto mo ato sa Lapu-Lapu, makanto ka po mo using the second bridge. Kanang right lane kung gikan ka sa Moa, left lane kung gikan ka sa Mandawi, gawas sa race road, ito two-way traffic na po na siya. So I hope by this time, wala na yung mga travelers na mureklamo na they miss their flights in going to their destination. Katong wants to go to Opon also using the ferry boat, they might as well use the ferry in going to Lapu-Lapu to avoid hassle if their intention is just to go to church or sa mga beaches. Andrea Patenya, News 5. Sama sa niandan na sa miaging tulog ka Ironman Triathlon, sud sa duha ka tuig, gilauman nga mabaldag yun ang trapiko sa upat kadakbayan nga maagian sa maong kalihukan. Nangayo daan og dispensa ang mga organizer sa publiko ug sabton nga ang maong kalihukan makapromote man sa Sugbo ingon man sa Pilipinas. Ryan Sorote, Sugin Limi. So we decided to divide it into three. Usa sa mga nagunang problema sa mga organizer sa Ironman Philippines mao niya ang heavy traffic nga mamugna sa tipog adlaw nga kalihukan sa mga paugnat sa kusuga. Mao nga sayo nakigtagbo ang mga organizers diin sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu ug Talisay aron pangandaman ang rerouting. Labing apektado ni ini mo ang Punta Engaño area sa dakbayan sa Lapu-Lapu diin magsugod sa usa ka resort ang lumba. Sa dakbayan sa Sugbo ipatuman sab ang full closure sa SS Manila Avenue, SRP Tunnel, Salt Coastal Road sa My South Road Properties padung na sa dakbayan sa Talisay. Kun itandi sa maging tuig, dunay gamay nga pag-usab sa ruta sa triathlon tungod sa nagpadayang concreting project sa ubang mga daan. Magsugod ang pagsira sa mga apektadong kadalanan alas 5 sa buntag sa Agosto 3 hangtod sa alas 12:30 sa kadlaw pagkasunod adlaw. There are various road closures all throughout the race because we have been coordinating with four different cities. Mihangyo usab og pagsabot ang Kapitolyo ug ang mga organizer sa publiko sa pagkabalda unya sa trapiko. Dakong kahigayunan ang maong kalihukan nga ma-promote ang sugbog ingon man ang Pilipinas pinaagi sa dakong sporting event. We're here to support the participants in this activity and the organizers in this activity and all the agencies that are involved in the activity to ensure the activity's smooth sailing and success. So we request a lot of patience and understanding for everyone. And number three is to also yield to the different announcements and notices coming from the different LGUs. Ryan Sorote, News 5. This is size ka biyahe sa kadagatan gi-cancel tungod sa kusog nga hangin ug dagkong bawd. Sumala sa Coast Guard Station Cebu kasagaran sa gi-cancel nga biyahe gikan sa Sugbo paingon sa Hilongos, Bato, Leyte, Naval, Tagbilaran ug Tubigon, Bohol. Lakip usab nga gi-cancel ang usa ka biyahe gikan sa Danao paingon sa Camotes Island, biyahe gikan sa Bantayan Island paingon sa Panay ug sa Cadiz City sa Negros Occidental ug ang biyahe gikan sa Hagnaya paingon sa Santa Fe sa isla sa Bantayan.
Caloocan. Ang PAGASA mi-issue sa warning batok sa kusog nga hangin sa kadagatan sa Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan ug Antiques sa Western Seaboard sa Kabisayan. Samtang ang susamang warning gi-issue usab sa kadagatan sa Eastern ug Central Seaboard sa Kabisayan diin apektado ang Samar, Leyte, Bohol, Cebu ug Negros Oriental. Ang kadagatan sa maong lugar makasinati sa hangin nga adunay gikusgon nga 52 ngadto sa 63 kilometers per hour. Samtang ang kadagatan adunay dagko nga bawd ngadto sa grabe nga pagkabaluron. Ang gitas-on sa balud mukabat sa 3.4 meters ngadto sa 4.5 meters. Ang mga panagatan ug gagmay nga sakyanan sa kadagatan gitambagan nga dili mulaod samtang ang dagkong sakyanan sa kadagatan gipabantay batok sa dako nga mga bawd. Fast track nga gikan sa Tagbilaran mibalik sa agi human makasinati sa kusog nga hangin ug dagkong bawd. Ang mga pasahero natanggong karon sa Tagbilaran City, Bohol. Jinky Bargio, Sugid Limi. Alas dos ang takna sa hapon kaganiha, mibiya din sa pier sa Tagbilaran City ang fast craft nga ocean jet aron mobiyahe padung sa siyudad sa Sugbo. Apan samtang naglawig sa kadagatan, nakasinati kiniugdag kong mga bawd nunot sa kusog nga hangin, busa nakadesider ang kapitan sa barko nga mubalik na lang kini sa agi. Human sa mong pagpahibaw, nag-iyahay ang mga pasahero sa pagkontak sa ilang mga higala o pamilya. Kasagaran kanila na dismaya usa na si NN Navarro nga may giapas nga appointment sa Sugbo. Ay, di jud dalim, grabe ang bawd. Muna na malik jud mi. Gahapon pa ni. Gusto kami mauli, pero unsaon taman. Pag-abot sa pier, nag-iyahay ang mga pasahero ug pa-refund sa ilang mga tiket. Ang uban kanila, nakadesisyon nga ugma na lang mo biyahe alang sa ilang kaluwasan. Decide mi nga ugma na lang mi mo balik kay at least 50 ba? Okay. Kaysa mo dayon gyud ato nga ang risgo bitaw. Kagahapon, pipila ka mga biyaheng pandagat ang gikanselar sab, nunot sa kusog nga hangin hatod sa hanging habagat. Ang supercut nga may biyaheng Hilongos Leyte, gikanselar kagahapon. Jinky Bargio, News 5. Bukaon ba kag-waffle, Georgia? Of course, Glenn. Paborito na sa tanang tao. Karang street-made waffle? Oh, mukaon ka, Glenn. Oo ba? Kasagaran gitawag nga og hotcake. Mo ba, Glenn? I think ang boot nimong ipasabot kining istorya nga nakuha ni kapatid Andrea Patenya gikan sa gawas sa Metropolitan Cathedral diin 58 years nang namaligya ang usa ka pamilyahan og waffle o hotcake. In fact, kaning maong negosyo amo ni nakatabang gyud sa pagpatungha sa magtiayon no sa ilang mga anak nga kaning atong angay yung tanaon, no? Yes. Sa sama sa kaning success sa kaning mga small or micro medio enterprises, no? Kinsay magdahom nga sa simpleng eksperimento, makamugna ang magtiayong obrego nung usa ka perpektong waffle recipe na maoy mibuhi sa ilang unong ka mga anak. Karon ang ilang negosyo na ilan na sa nagalain-laingan sama sa Mike's Waffle o Hotcake sa Cathedral. Tuig 1956, gisuwayan ni Tatay Mike ang paghimo og waffle recipe aron inegosyo kay naglisod kini sa mga galastuon sa panimay ni atong higayuna. Nag-start ko na sila ni nag-eksperimento ra gyud. Onya pag-experiment dili mao kay murag lay lami. Maabot ko to point nga ang kanal nila mas stack up kay tungod iabuto ang mga duba nga di mao. Humanakuha ang perpektong timpla, dungan kini nila gibaligya sa iyang asawa nga si Nanay Ezequielia sa ilang gamay nga pwesto nga anaagawa sa Cebu Metropolitan Cathedral. Ang matagbuok sa waffle, mapalit lang kaniadto sa kantidad nga 5 centavos. Nakadani og daghang suki ang magtiayon tungod sa timpla sa ilang waffle. Nitabang sabang ilang mga anak sa pagpamaligya aron makahuman sa pagtungha. Giingong kutihan gyud si Tatay Mike, ug di kini musugot nga di ensakto ang sukod sa ingredients, ang pagbutang niini sa molde ug ang pag-init sa batter. Strict po dito ko papa sa totoo lang. Kukuwang og sabang kuwang gatas mahibaw-an gyud niya. Mahibaw-an niya. Nga may igluto ni mo, dili kaayo sakto, pahak, correction siya. Oo, oh, kay maintain good niya ang kuan good ba, ang quality. 58 katuig na ang nilabay, gipadayon gihapon sa usa sa mga anak sa magtiayo ng ilang gamay nga negosyo, human mipanaw si Tatay Mike tungod sa sakit sa kasing-kasing.
Gani mo tabang sabi ng Tessie ang iyang bana ug mga anak sa pagluto, aron magpabiling buhi ilang secret family recipe sa waffle na kinaham sa ilang mga suki sukad kani adto hangtod karon. Bisan og 14 pesos na matag waffle ang ilang baligya karon, tultulon gyapon kini sa mga suki sama ni Michelle. Ni dako jud ko nga kanang sige ra gaon na ning kuan kaning ilang waffle o lami man jud hangtod na karon ila na ka years ba. Man kuan to 1976 siguro. O 76 grade 1 ko. Hangtod na nga karon kuan na nang minyo na lang ko. Dami man sa ilang waffle ko wala diri Sunday adto sa kanang normal mo palit mi didto na am sila display sa normal. Pangitaon jud nimo. Pangitaon jud na mo. Kasi mo yung mojo yung mong snacks. Yun ni usab ang tinta. Wala git. Kay 84 anyos na si Nanay Ezekielia, di nakaayo kini makahinumdum sa ilang kasinatian kani adto, apan matod ni ini, nalipay yun siya nga napanghuman nila ang ilang mga anak sa ilang simpleng sidewalk waffle. Oo, oh, nalipay yun. Nga naman. Hindi ko. Nga nalipay mo ka? Pagkakaroon, akong gibati, arthritis naman, kaya ba? Mensahe nila nga to sa ubang pamilya nga malampus ragyud ang bisan unsang matang sa kalisod, basta anaalang ang kakugi o pagtinabangay. Oh, maning kamot lang yun, prayers, o oh, niya, pagpailog, ano siya, like na mo sa una, pagpartner na mo, grabe sa mikaagi, ipod na lang. Andrea Patenya, News 5. Dutong ko atong balita, ara. Mga unta to, Glenn. Oo, mga agda si Andrea. Lagi. Order ta, para ugma. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soko. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutub sa balita. Aksyon!